Ang kakugi maoy putling bahandi sa kinabuhi kay mao kini ang hagdanan sa kalambuan ug pamaagi sa pag-asenso sa usa ka tawo. Busa kitang mga tawo nga lumulupyo sa kalibutanong tinguha uban ang pagpanikay-sikay kung unsang klaseng trabaho ang imong mapalgan, dili jud ka magpili kung unsay moabot sa klaseng trabaho ug hilabi na sa ubos nimong edukasyon kay ang usa ka binuhat kung magpili og trabaho dili jud makatilaw sa tamis nimong tinguha uban sa pinangga nimong pamilya. Mao nga ang pinatud-ag singot nga kabudlay maoy tamis ug tinuod nga duga sa tinguha. Busa ipadayon ang mga maayong binuhatan aron dili ngiob ang kaugmaon sa kabatan-unan. Kay naa na kini sa pulong sa mahal nga makagahom nga lihok tawo kay tabangan tikaw. Mao nga ako lang ning ipahinumdum sa mga kabatan-unan nga dili gyud ta magbuhat o mga buluhatong daotan aron dili ngiob ang atong kaugmaon sa kinabuhi. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.